What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug batas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Gardo, kinaingon, mahal ko ikaw. Apan dili mo mahatag ang makapatibuok sa atong pamilya. Moong gipangita ko kini ngadto sa laing babay. Mo kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Daigo na sa imong paghilak. Ayaw ikaguol ang imong hibawan sa imong kaugalingon. Pag-uol gyud ko kay di ko makaanak. Basig ato ka mangitag anak sa laing babae. Kana ang dili mahitabo, day. Mahal ko kayo ikaw. O sa dili mahitabo nga magbudhi ko nimo. O kung dili ka makaanak, managop tagbata. Kasayon ana. Di sa tabo pa uli, dong. As ma'am dayta. Muadto taglaing doktor. Basig na sayo pra ang nag-examine ako nga doktor. Mangita taog laing doktor nga mo imo examine ako. Day mo na. Oh, mau parts Gardo? Mao lagi parts eh. Duhagi ka doktor nga mong giduol. Kumpirmado gyud. Di makanak Smirna nga akong asawa. Vida mga ay di mo. Unsang tao ni kini kabuti mo ha. Unso Sangko kung gani. ti omnya ngaro mo ka kanak. Ti arwa na way anak parts oy. Ako parts nabdos na ng asawa na ko eh. Kaduha na mo anak. Puro ikaw nga nag-una na kong minyo. Wag yung kakanak. Saon lang anak. Gusto gyud ko nga makanak parts. Nagsabot naman mi sa akong asawa nga managop og bata. Pero kailangan ko nga ako gyud dugo. Mo gyud na. Mali ba? Ganahan ni mo dugon sa may maayo na itong bata. Ay, kini. Dili ni sayon, pero lisod-lisod ni. Pero maorag yun ni sulbat sa problema. Unsa? Pangabit. Uy. Ha? Ndot kay kong tambak. Tasag tambak sa nimo eh. Iba. Di ka amigo. O, lagi, pangabit. Oy, aron kita kasi mo liwat. Bida, pangabit parts! Pero di ko makahinom na parts. Mahal ko akong asawa. Ay, naunsawa mo na mo pasabot nga mga bit kakibiyaan, Osmerna. Andak na may kipagita, mas kawas. Lorna. Kada kauban na ito trabaho ba? Kita na ba ka ng Lorna, bila-bila na siyang lamisa? Nya. Klaro, maganda ka gusto na ni mo. Pirahe din na, para nganda ka. Maayo ka ng ako ng baton parts. Sobra pas maayo, bida. Igo na si Lorna, smuha, tutong laway na ba? Nya, burot ang sipon niya, tong luha, porbida eh. Birahe na si Lorna, arugan na ka. Mau ba day, Lor? Birthday ni mo karong Domingo? Ato niya masabay ha, kama si Gardo. Ing na siya ha. Ikaw na isulti na sa persundalo, unsa? Ay, maawa mang kugod. Ikaw lay ingon, Drax.
Nagtingo ni Lorna, bida. Mauwi na siya eh. Abi niya mo, nagkuulbi na sa Bigardo rin. Kaya ang niya sawa, di makahatagan anak taon niya. Hala, mao ba? O misulti siya na ako nga. Gusto lagi taon siya makaanak taon sa laing babae, day. Kung ari siya na ako mangita og anak no, hatagan gid na ako siya. Ah, Makaanak man gid ko, kay may anak na baya kong daan sa namatay na kong bana. tagaisag ko, Debe. Ha? Tagaisag ko Kanya na. okay ra kang makaanak na ko, mamatay man. Iyo, siya lang ato. Gardon lang na. Sige, ako sa tiyas Gardon na. Ang nakapaanak ni mo nabatay, ha? Joke ra, oy. Joke ra, eh. Basig di niya siya na ako. Kay Corbina. usapa, di na baya pud ko virgin. Bulhang na ko. Ay, sos tuo mo ka na, bida. Sultihan natin ka di, ha? Akong maigo ka ng kang partner do ba? Murag virgin kang usaboy! Oh! Oh, Nako. grabe. Mga tumurong Domingo sa ilang drako? Usa sa kauban ninyo sa trabahoan mag-birthday? Uday, ganahan at ako nga ikuyog ka. Pero, puros na yung mga laki ang muadto. Kay laki man gud ang mag-birthday. Mao ba, di lang kumukuyog sa... Uy, lain sa ako rin babay. Tanas sa kusina na, mga ulata. Dali na. Apas diri ha. Salamat. Kay may tuuyod nga laki ang mag-birthday. Pirhan ko ni Lorna. Sakto dun tampag ni Petrakuda. Aron makakita nako sa akong diwat. Musimba ka inig Domingo? O, Dong. Ikaw, adto ka sa mag-birthday niya, ako musimba ko. Magampo ko sa Ginoo, Dong. Uy, nga hatagan taniyag milagro. Maunta mo, mabdus ko. Makabato na tag-anak. Aron di na ta managup. Daimer na. Ito na si Parts Draco. Dagun sakay sa iyang motorsiklo. At durmi mag-abot sa ilang Lorna. Ay, nahibaw ko nga dakong sa akin ni akong buot-buhaton. Bago ako'y mahimo. Gusto ko makakita sa akong liwat. Ug si Lorna. Siya ra ang makahatag nako ning tanan. Si Lorna. Dahil Lorna. Human ko sultihin ni Draco sa gihambin mong problema. Gipugos ko gid siya aron madaka dinhi sa amo. Aron mo sultihan ka nga. Makatabang ko aron makabaton ka og anak. Kaning unsay buot mong ipasabot kay Lorna? Nga makahatag ko nimo og anak. Lorna. Naibaw gid ka nakagusto ko nimo. Naibaw ka na, di ba? Kay kamong mga lalaki, magkasabot man gid mo, magtabi man gid mo. Mo nang maghibaw anay mo kung kinsang bayhanang nakagusto ninyo. Okay ra gid ko, Cards, nga imo ra kong paangkan. Ug human ko ipakataw ang imong anak diri sa akong sabakan. Ihatag ko nimo ang atong anak ug pagkauman magkalimtanay ta sa dayon. Lorna. Nagkauyam na giday mo niya ng kauban mo sa trabaho? Oo pa. Ug kang Domingo, mag-date ni. Ug mo check-in mi ug motel. Uy, basig magtuda ng imong sa imong dakawang imong asawa. Ay di lagi pa. Tuwas mirna silang probinsya. Ug usa ka semana siya nga mupuyo dito sa iyang inhan nga masakiton. Busa, paspasan ko dayon ng pagbuhat pa. Nga makaanak namin ni Lorna. Anak lang gusto ko kang Lorna pa.
May bigyan mong pakaliwat na ako eh. Di man sa kaanak tong imong mama eh. Tong anhi mama ni mo. Anak man kasi ang amiga. Ana, magyud na pa. Kaliwat-kaliwat magyud na. Sige ba? Ito na ko. Mag-date na Miss Lorna. Sige nak. Amping ha. O maginaot ko nga makakita ka ng anak dong. Ha? Pinaagi sa maong babay. Ay. Asap gidong. Okay. Asap ha. As soon as possible lang yun dong. Nya always say a prayer pag yun. Iyan na ta, dahil Lorna. Iyan na ta tungod sa motel. Salamat. Miabot na gyud ang higayon nga magkakaon ko pag-usap og gahi. Dugay naman kay kong gimingaw gahi. Uy. Dakong sa kining pagabuhaton ko. Apan gusto ko nga makakita og anak. Busa, tana, Taylor na. Sige dong. Tana, manaog na taning imong auto. Tana dong. Hindi tayo sinaw pa kayo. Madugay na kayo nang magmatilaki. Buso ka pa ning ino eh. Isa may bata nga may gawas na ani. Tagkilo ka ng taas na mandila. Ang sakit. Tawa ko. Alibi. Alibi. Lao mo na. May ani. Mura ka naglabitas. Ay, kasakit. Paspasan na. Gayo. Ay, May nahitabo gyud namo ni Lorna adtong higayuna. Og naosban pa kini og kadaghan. Hangtod nga nagsabak siya. Og nagpasalamat ko ni Lorna nga musugot ra siya nga akong kuhaon ang bata kun mataw na kini. Og patuhuon namo ang akong asawa nga amo kini nga sagupon. Pagkabuutang gyud sa akong kabit. Magtumang kasama ang kaagi ni Gardo din hining tulumanon. What's the style? Pagkabuotan yun sa kabit style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.